Sus, na na kompleto na gyud ang ako ang inupakaon sa akong mga alaga. Nya nakaburot na siya og usa ka litro nako. Ako gini atimanon kay maur ba gini mabantay nako diri. May kapili akapikas sa akong kinabuhi aning akong payag. Di pay unod sakto na kay nilang ila nakabuok. Ako na tawgon ron. Di pay tubig follow up inig human nila og kaon. Oy. Oy, mga alaga, dali. Ya, kumbati, ayaw mo pag-ilog ha. Oh my God. Angay kan mo, angay. Bustang sige mga. Nya, saman, mainom mo. Ya. Kastilan. Kaon. Okay, ngan lang ya. Dili mag ilaw paghuwat ikaw. Pakong ko nang naong ni Moron Petit. Oh my God. Inom ka? Sama ka. Oh no. Di ba ka maghuwat sa imong amo? Oh. Na ba, good boy. Ano, magpuyo. Dire. Ikaw na magisigit ka. O, naunsa man na yung tao ni ka, eh. Pagkanasa ng uban, oh. Dire. Oh, riha ka na, magpuyo. Ya. Mainom na ka. Dire. Ano yung pinangga kaya ako? Uy, aw, di ka mo dawat ani tabon. Asyosa sa mo. Baso kay mo, ha? Turbida. Kita ni alaga, ah. Bastang pagkahayaya ganang iro nila diha dayo. Ano bang iro ni Sir Tutong ba? Limang kang mga kinaon na day kay last 3 pan, star bread, cheese bread, bukan unsa pa nang mga bread niya. Ang pamahaw pa niya panayapon, humba, lechon, limpo. Grabe anin duta lagi kinabuhi ng mga iroa. Ikaw na ang ilahang panubig food ko. Oh! Cook, Flight, Royal. Mo na ilang mga kuan. Suya ko anong mga iro. Suya ko na dayo mabito siguro kung atang anak dire. Magpanland ko kanay nagpanglawg niya sa ero. Sawa lagi naman ang book na iyang iro. Wala na nambok eh. Siya may kanang dako kay kaon. Babaw ka na kan tagya ka. Nga tagya. Marang buldog. Mama oro sila kadako siya iro, no? Oh, natural ana maliwat na sa amo ang mga alaga. Mas maayo ani day niya. Kay di man jud ko duol ya good. Kay murag na ako'y kahadlok nga na ako'y kauwaw ba kay. Di sud kay mangayo ta nya di tahatagan ba. Ang buhaton na to ani day. Nagaan. Oh no. Kuan ha. Ganti kag 500 basta di ka masayop. 300? Oh, Ay, 500. kagamay sa 1,000. Oh, 1,000! Ang buhaton na nimo day. Money Sakto first. kayo, nagtawag ko ano sa sprite na mo. Gamit yung kausahay. Ikot. Ya imo kong buroy-buroy yun. Dalhong ko nimo dito. Sa purpose? Ingon ka nga. Kanang hatagi bisag palihog de akong ero kanang sir, kay gutom na kaayo. Ang imuha ding ihatag nako nga 1,000. Ano tanda na to? Dili uy ayaw kay no. bilar budget ani bayad ni kuryente tubig hapit na deadline. Unsa man taong ka ay hapit na kanang ting bayad ba sunod semana ting bayad na. Oh, ani na. Buruya ko dito ha. Kay bahala. Ay lago. Aw, pud. Ano na sila mga aw? Aw. Aw. Isog ka, oy. Muram ka irog. Bigaan. Aw. Tara. Paimno na nako ning ako mga iro. Tukoy. Oh, inom na mo dire. Tukoy. Oh, inom. Aw, mintras nga dili pa kamo, ako sa imo na ang amo. God. Uy, day. Ay. Unsay ato? Ako na ni paliwatan akong mga iro ya. Ha? Ako ang paliwatan akong mga iro ani mo. Ikaw magpaliwat og ako na lang. Ayo lang ya. Oh, Mas no. ko po arang-arang ugnaw mga iro sa nimo ya. Imong iro lang okay na ko. Sus, kinira ba gyud akong pagkaon day. Intaon kay bawo ka. Ako ginitaon tuyo og hinaguan. Tukoy. Oh no. Tukoy. Oh, lechon. Oh. Ada. Okay, pangaon na mo, snack mo ari lechon.
tukoy. Tukoy. Ya, pila pudog hatag akong iro. Ya, hatag ipudog pila akong iro. Kining kuan dai kanang iro nimo. Kay mura mag hybrid kining iro ah. Ngalan gini siya o kanang nga kuan sa unya ra na ko sa tagaan o makaliwat na siya ani ako mga iro. Wadi na kay bawyan. Kaniya kong iro. O, tinuod na ni hybrid. Mga nindot kinig kinaon ako mga iro ya. Kay once dili siya tagaan sa mga amo sa mga iro ya pagkaon, ang atong amo nga parehag height sa mga iro, parehag naong sa iyang mga iro. Maoy kanon ani ako ang iro ya. Isog kay ni ako iro. Isog kay ni. Di mayo. Dai dadana dito kay ra kay naglabes. Oh no. Panghatag anay mong kuan niya. Panghatag anay mong lechon. Tukoy. Ya di ka madlok sa akong iro ya. Di na kay ug mamaak na tabangan man na sad na akong alaga. Tukoy. Oh my god. Dai, dai. Wala mga oy, ikaw no. Ikaw. Ay, dai. Ay, ano ka ko?